katunay! Nay! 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 Let's go! Mata na, katunay! Pasagasa ta! Automatic! Ato nang ambagan pinajordan itsahan pagkingkingan. Ato nang dali-dalion pagpasa tayo na pagbinoya kay mutira kog Diyos para ma-champion dayon ta. Ang makapalak may piwi. Okay mga katunay nangita kog spot nga akong kapistuhan. Dire manon ta sa sagasa pero natsin sa akong ruta. Nindot manon ta dire kung imo palapitan, nindot kayong surroundings. Busalo parang ta sa lugar nga gusto ko. Grabe katunay abot man dayon. Okay mga katunay, kumusta mo diya? So nangita kog spot katunay nga nindot katunay. Dito manon ta sa sagasa. Pero natsin ang ruta mga katunay tungod kay wala tay sakyanan katunay. So nangita kog paagi. So ako na una-unahan katunay kini ang site sa butong o spot sa butong nindot siya ang paliwot katunay. So di na ta magdugay katunay. Be enjoy watching. Ato na ning abrihan gunitan ni Chan patik tuyokon. Ning kinason nga kanindot daman sungkaan bitad-bitaran blastaran. Kung ikaw mabitin og kaon ani, basta kay makadugang kag itsa-itsag papalabas o papakita-kita nini. Tukdukon tani kung butong bani kung dili aw isawalik tani. Tungod kay naa man og busok ang laman aw. Bumban tani magkaluwa nga bibi atong hiwaon na atong Picasso atong bitas-bitason. Dili ka maglisod pagtawag ani mga katunay kay sa among silingan na mang bibi na ikabibig ako pud si kabibi ang ilang mga dagway daw mga tabili. Kung ikaw dili pa rin sa pagkita ni tungod kay may allergy ops steady basig mawad ang kay gravity magluto-luto kay nun sa iri. Tan-aon tani pagkaon nga sa aking katunay nga kanindot naman ani pampugaw gimong kamera. Kung nadawon ninyong labing-labing sa inyong darling pagkuwag sa aking ihatag sa imong darling din restaurant bis nga caring. Apan sa labing matod. Katagnig potassium katunay. Abracadabra minadjike na pinabimak sang tirada. Tiradahan tini pagkaon ng kamuti katunay kung imo kining matilawan. Basta makasulti ka lagi. Lami kay ni katunay. Tanaw katunay kalami siyang laman. Pero ingon sa mga katigulangan kung ikaw muka og gilabian, mahimo ka daw nga palaotot man. Ay joke naman. Suso lang gid nimo pero ako masulti katunay lami kay ni sige para sa kapiyag. Ako ikaingon. Nabis kayong kamuti katunay. Ug kini katunay hilaw ni. Ipakita ng ebidensya. Kini basta hilaw siguro. Pakaunsa man na katunay. Pasipa sa otot. Hindi nga. Kini siya mao nga akong silingan gusto siyang muban. Pwede daw siyang magkamerman. Amo lagi siya ang pagkabata. Power dahil nauna-unaan. Power Ranger! Di ako'y dala mga katunay pang resipe ang tirada. Cucumber ni siya botanically ito sa fruit katunay. High fiber, high potassium ug low calories ni siya katunay ug dili siya makapatambok. Gani nindot ning kaon kung ikaw mag-diet. Nagatagnig vitamin K mga katunay ug nindot ni para sa mga bukog. Imbis do not soft drinks imong kaon ni kay healthy ni. Sa kalami pamati ang bata. Basta kay makakinding-kinding o makapalibat-libat lagi sa mata. Kung ikaw gastritis don't you wear kaon premiani. Kung ikaw mamaayo na tungod sa salimog kaon. Basta kay makakanta ka lagi. Bayang tigulang may butlog sa agtang si nung nagsumbag si Pedro Bulag. Mga katunay kung wala na exercise mo mga mata tungod sa mga gadgets, dali apil na mo kay mag-exercise tag palibat-libat palurat-lurat og pakyut-kyut sa mata. Op. Jalaburn og pwede. Sab ni pabugna-bugnaw sa mata. Asa na mga kipot kay ako ipatuloy ka mang marsing. Di ara oras na tirada por vida sa kamot ng pamurma. 1 + 2 = 3. Okay ni. Kumbati kay ning Diyos katunay. Basta kay nagsiyat-siyat lang oy. Di na ta maglangi ato na ning gamit ang pinangurag kay kining singkamas. Makapanindot siya mong beauty kung mukhaon kanini regularly, weekly, monthly. Aw dagang mo ingon kanimo, "Hi pretty, do you wanna see my hands with magic?" Tanawa daw salbaro lang kabuda kung tanawon pero kung imo kining acrobatic plus camera with side step. Cinematic lagi kanindot bayani sound effect nining klase nga prutas nga very noisy pa akang effect. Basta kay laginit lang agi oy. Katunay kung gamay na lang imong apple kaon ni gamay witcha sa langit basi pag mahimala. Grabe nga himala nalisang ang bata. Mga katunay kung wala kag kaog prutas sa ako ikaingon, ayaw nig ibali wala para sa matagadlaw natin bitaminang panangga. Sa lungsod bungsod ani among tawag kung imo kining ipanulod og ipapasunod, gibisto-bisto ang unod og isulod makanay sa muta kay makapakpaka og maka. Mga katunay mao kini ang paborito kay bisan pagani sa akong pagabring akong kusog mapursigido. Ato ning tanaw ng laman, ato ning sum 1, sum 2, sum 3. Ug kung kini imong matilawan, Basta kay ubos lagi ang bahaw. pagka nindot sa unod kung imong abrihan makangilit ka, makasawili ka ug makapailad-ilad ka. Kauno na ni nato ang puso katunay ang pangutana mo kaon ka ba? Ha? Nging respod ni siya katunay kung tawagon. Haskang gipangpalupad-lupad lang sa ere oh. Basta kung dagang pagkaon imong gianda maglibog ka na kung yung sa imong pangitaon. Nangurog nangamot ng urinting nangamot asa na ka buti ka kani mga katunay di kini basta-basta nga lato ato lang kini parisag kinason ug ato kining suka-sukaan isa gamay bandira gamay ipa-helicopter gamay ug ang baba ibuka nga daw bangkat kabiday pagkaslom baya hapit na din busog na ka ato ning acrobatic ato ning pabalinto og pinasikot na inablihan. Goodbye katunay, thank you for watching, ingat.